Dili mo guna nimo malikayan, tao lang ko. Yes. Bisag kinsa kung naay chance makatilaw gyud kay dili lagi na mo balik. Magmahay na jud mo kung naay chance nga makatilaw ka ni inana, pati yung gwapuha, mo dili day ka. Yes. Mo dili day ka, kartin mo no. Ikaw pa'y mag-inarte. Ay, muna akong giingon, ayaw mag-ipokrito. Kaya kung naay chance. May bungkag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Ang kining episode sa toang programa, ang programa sa mga Bisaya, chit-chat ato ni SPG ni siya. Okay? Rated SPG ni. Kay finally, dinhi sa Manila. Ako alang gihandom sa una pa, nga matubang siya karon. Katapad na kayo nako. Nangurog inyong angkol kay hastang gwapaha ka sexy tanana na sa iyaha. Dili na nako padugayon pa ang grabe kaayo ka controversial nga babae sa showbiz. Keanu Reeves. Magdiana, hello sa imo, Magdiana. Hi sa mga Bisaya nato dyan. Oo, mga dagko dihang Bisaya, mga gwapa, mga uyuan, mga iyaan, o di ba? Oh. Kailangan ka ng Bisaya jud. Bisaya. Pero og maka Tagalog kay syempre ma'am, dugay na magigadiri. Okay ra gyud pero kana Bisaya, pili ra pud niya. Bisaya. Oh, pag ikaw magtagalog, kisan ti ka. Kung ako magtagalog, kisan mo. Alkan si Boka? Marag ikaw may alkansi mo. Marag ikaw may alkansi. Bitaw, Ma'am Kiana, okay ra ba nga maistorya nato imuhang kuan, ang imuhang tinuod nga pangalan? Ay, okay ra. Wala jud koy kita ko tago. Pero abi nimo sobrang lipay jud ko nga kadugay na nako nag-follow nimo, na hinumduman gyud intawon ko nimo uyuana ka. Naari kag Manila, wa jud ko nimo kuan na kalimti. Sus ma'am, naunsa baga nga sama sa akong gisulti si mo atong nanawag ko nga nag-wish jud ko nga magkita ata. O di ba? God is good. Kita jud ta. Yang ano man tabon imong kuan diha, putuan. Ay, anong puti mo gud akong shorts, ma'am. Iyang gitabunan. Ako wala tabon-tabon. Ma'am, ang imong tinuod pangalan kay si Janet Derecho. Janet Derecho. Pero ang kaning imuhang apelyido nga sa man ka Duterte ka or mo lagi ka nang daghan bitaw ka nang na curious ba kung ano Duterte ko kay pag uso ni Tatay Digong, syempre hi Tatay Digong, I love you, I miss you. Pag uso na mga Duterte kay abi nila og karon akong gigawa-gawa nga Duterte kunwari karon para mo sabay sa uso ba. Dili kay Duterte ginang akong real name kay nagkaasawa man ko og Duterte. Ang apelyido sa Cebu, sa Danau City, Cebu. Unya related man na sila ni Tatay Digong. Umuna nga Duterte in taon ang imong iyaan. Hantod karon mo gihapon ang sa papeles. Okay, wala kay married mo, legal lang. Ang lola mo kay biga mo dire. Pero nana na siya pamilya. So okay, may wala may good term mami. Good terms. Nya kaning Kiana Reeves, Ma'am Kiana, asa man ini isulod? Gikan. Nganong Kiana Reeves mangga? Year 2000. Siyempre, naglaag-lag ang lola mo dire. Nag-apply ko to Japan. Year 2004. So, nag-apply ko Japan ato. Yan, naman to ang katong nagka-discover na ako nga. Pag-artista na lang, kay uso man to kaniadto katong mga 60 star, ana-ana ni ko. Hala, di ko ganahan ng artista, kay Bisaya, abi ako niya. Mag-unsa mo ko ng, di ba ko kay ba mo acting, yan ako. Yan na siya. Dili kay, kuan ka na uso man karon ang sexy, ana. Mubog siya nilayas ba ko sa muang niya, masakpa ko na ako diri sa Manila, ana. Nya ang akong giapas ato kay ana mandatong man, sige na bahala na ni. Muna siya ining gawa sa ako ang pangalan nga Keanu Reeves kay timing man to na sikat si Keanu Reeves katong Matrix. Oo. Pero kani ma'am, katong year 2000, 2000 kani Aris Manila, di ba? Kana 2000 to 2004 kay marag nagsugod kag Keanu Reeves pagka artista 2004. Kani ma'am, ang imuhang giagian sa una, unsa man gid na siya katinuod ma'am? Nakabarkada man guguog ka ng mga
mga kuan ko diri si tawag ano kung sa Bisaya pa mga burikaton. Wala ko kay bawon sir. Kay mga gwapo mo kay sila ya. Abi na ko mga anak og dato, kotse na kondo ana di. Mura siguro ka na natakda na lang ko ato ka sa environment ba. Nga daghang kayo ka nang manligaw na mo og mga kung in short DOM. So dili siya big deal. Kay Manila guni parang uso ra ba diri para normal lang nga life diri sa Maynila. Na big deal lang no katong interview ko sa TV. Kay nag-artista naman ko ato, nya nagutan naman nga parang ikaw, ngutana nga. Dire unsa may mong trabaho? Usa ka nag-artista unsa may mong trabaho? Di syempre Bisaya. Abi na ko og dili na siya. Dili na siya mo kanang big deal kay kinsa man ko, kailan ako, ila ba po pansin nun kung kinsa ko. Hala, gikagat man sa media. Dito na ako nagsugod nga. Pero katong hanggang karon kung ilang i-search, minsan usahay ila mo ganang gamiton nga ila kang i-bash. Right. Kuan ka. Pero ang kato kasing ang kaso kasi nako para kahibaw kamo diha na nanood ha. Ang pagkalabas ko sa escort girl kasi pigi patawag man ko to Senado. Maunto siya nga ni mura big deal kay gisakyan siya sa media. Tapos gipatawag ko sa Senado kay na ako mga politician dito na na-involved sa akong kwento. Karon gigawa og batas. Kuan siya sa Congress. Naggawa ang Congress ng batas ng human trafficking. Mao na to siya kung wala ko mo gawas, walay kaso. Kay bisag naa na siya sa lipunan natin na mga escort, wala may ning tayo. Wala may ning kuan didto nga nag-escort ko kaniadto. Mo nang way kaso. Kay wala may ebidensya. So nung paggawas na ako, syempre nanay ning tayo. Nanay ebidensya. So ginawa ang batas. So tungod na ako, ligo na kayo ang human trafficking. Kaya pasalamat mo. Kaya ka ng mga bugalod diha, muna na nag-perlisher na sila. Nakulong. Kay ligo naman ang human trafficking at saka yung children and women rights. Mura ba siya naging strong ang batas. Kay tungod atong nagsimula sa akua. So nagiday purpose ang imong kinabuhi, ma'am. Naadyo ko'y purpose nga. Bisag gi-judge ko kaniadto. Pero para sa akua, proud ko kay kinsa may mo tayo. Nga kinsa may isog diha nga proud niya. Dili ko proud ha. Na nakuan lang na timing lang to nga tinuod lang ko sa akong kaugalingon. Nagpakatotoo lang ba? Mo nang na-PBB ka. Mo nang deserve yung PBB. Tinuod man ka nga pagkatao. Pagsud na ako gi-judge biha ko ato kanang na ni appeal diha nga ako celebrity man to. Sige wato na murag ako na may host ani. Sige lang. Gapo gani kayo. Magawa ka mo question. Mo ganito. So mo tong sa PBB, Ma'am Kiana, pagsulod nimo, niingon nimo nga gi-judge pa ka, murag gi-discriminate ka kay nganong naka dito. Kinahanglan magpakilala, mailhan sa mga tao kung kasi gi-judge ko for how many years. At least man lang sa PBB, kay ingon man sila na reality show, di makita ng mga tao ang tinuod kay reality man. O di pagsud na ko, syempre ang mga tao wala sa akua ang focus. Kay wala man sila interes sa akua ato. So one time na nominate ko sa akong mga housemates. After na mga ilang ilang weeks na. Never na ako na-nominate hanggang nanalo ko. No? Kay nakasabot na siguro sila dili na siya daw utang tao kay para sa ko lang. Example, kanang maligo me. Sila kay murag duster. Magsikot-kot dito, sikot-kot ana sikot. Reality show ba? Sa balay magduster na yung maligo nga maghubo man mo. Usahan niya pagkalimpyo diha kung magduster mo. Ako rin maghubo sa ila tanan. So, pero nay kamera gid, ma'am? Mas maligo mo? Kay naman na sa kontrata. Kay kanan, ang kontrata kasi sa PBB, bawal mag-off ng ilaw, bawal mag-lock ng pinto, may kamera sa CR, at saka dito sa banyo.
Kung dili na nimo kaya, pwede naman kang mag-out. Basta nagi na siya sa contract. For safety reason kasi kay ang reason kung wala siya camera, batig ma-slide ka niya, wala kahibaw nga aday ka sa banyo. Unya kanang kung emergency niya, gilak na nimo yung pinto, dili ka ma-save agad kay nakalak ang pinto niya, tulog mo. Nyag masunog na diha. Oh, nya dili pud pwedeng patay ang ilaw kay tay kinuutay mo diha. Oh. Muna siya mga reason. Pero di ba kahitabo man na sa uban nga naagi mo naay magkuan? Ay naagi mga aptik kay kamot. No? Kasuway ba kuan. Dito? Kasulod sa mo ba, ma'am? Kisa may nakuutan nimo dito sa PBB house, ma'am. Diretso na ta dito. Diretso na ta sa kuan ka nagaling exciting part. Pero kani ma'am, sa sulod sa bahay ni Kuya, ang imuhang na-close kay si John Prats at saka si Rostom Padilla. Rostom pa atong unang Rostom pa ni adto, oo. Ang isa pod nga nibuto gyud nga mga kontrobersya nibuto nabungkag nga mga kontrobersiya nimo kay kaning imuhang katong inyuhang pag-istoryahan na nimo Twister. Na-reveal ni Keanu Reeves nga naa siya ay mga nagka-affair siya. Natilawan. Hadlok-hadlok ka mo. Affair lagi akong gisulti mo. Child-friendly ba daw dapat. Pero kani ma'am na daghan ang niagi si mo ang mga kamot. Daghan ang niagi si mga kamot. Mangutana ko ma'am ba, looking back, dugay naman gid pod noon to no nga controversy. For example, nakaila na pod nga lalaki sa showbiz, dili ba silingon dili ko mukha pa lang ko isumbong na kay mga ingon ana ma'am. Actually naagi na gyud. Katubagong nangatilawan ako sa showbiz. Dili lang sa showbiz, syempre. Kung sa kuan pa collection ba. Apil gali ka ng listahan gali. Imo lang giuna si tata. Dili mo gunan nimo malikayan. Tao lang ko. Yes. Kamo mga dili jud ko hipokrito nga tao. Bisag kinsa kung naay chance makatilaw gyud. Kay dili lagi na mo balik. Magmahay na jud mo. Kung kamo imagine lang sa iyong sarili ha, ayaw pagka-plastic. Kung kamo sa mo akong gilingkuran karon, kung naay chance nga makatilaw ka ni inana, pati yung gwapuha, mo dili day ka. Asas. Mo dili day ka, kartin mo no. Ikaw pa'y mag-inarte. Muna akong giingon, ayaw mag-hipokrito. Kay kung naay chance, imo ginang buhaton kay dili na gina mo balik sa imong kinabuhi kay ang chance kasi mo nakra na sa imong kinabuhi once. Right. Kung naay opportunity. Sa tanang mata, dili lang sa mga lalaki. Dili lang sa lalaki. Sa tanang mata. Trabaho, sa mga negosyo, chance basta naay chance i-grab dayon kay mulabay ra na sa imong kinabuhi. No? Makinig lang mo kay diin makugikan hangtod karon nandito pa gihapon ko, di ba? Wa ginay kulubot. Pag-abot gini Ma'am Giana lagi no. Maminaw jud ko. Ay nako. Bata gid gihapon gi ka Ma'am Giana ba Dili kay kung imong hunaon nga tiguang na jud ka. Kay mosunod man ang imong brain nya ang imong mga body parts diha. Mo agree man na sila sa brain nga tiguang na ning lawasa. Kani Ma'am Giana, naistoryahan na to ganina tong mga niagi sa mong kamot nga mga celebrities. Kamot ra? Naapod ba celebrity nga nagiring-iring nimo nga wala gid kani sagot? Oo, kasi mamili po tag quality. Uy. Mamili po tag quality. Mutilaw lang. Kay tilaw raman na. Wala man. Ang commitment iba yon, relasyon iba yon, di ba? Pero kanang tilaw-tilaw, mutilaw na ka, pamili po. Uy, wala ba? Hindi ko man kalimtan, ba ka? Di ba? So dito na lang sa quality. Wala nang quality yun. Ayaw na ng quantity kay Diyos ko. Wala akan si kita na murag kung sakuan pa sinsiyo. No? Adto kita sa tagisag libo. Karon Ma'am Giana, ang imong love life kumusta man? Ay wala oy ngang ma. Napagwapa ba ko nimo dong. May tagbadata anis Davao.
Dato na may pagawa ko ng utana. Dato na ba imong uyuan? Di ba? Basin. Karon ma'am, syempre yung gilain-lain ang topic. Karon ma'am, kumusta nagi daw si Ma'am Kiana karon? Ay, okay naman ko. Ang basihan kasi sa mga tao kanang sikat ka, pero may kakitaan sa TV. Yes. Kanang visible kanila ba? Ako kasi kanang ayaw ko kasi anang basic ba? Ang basic kasi ang gi-mindset ang mga tao, ang artista is artista ra jud. Right. Pero di ka matiguang adto ka malaos. Right. Wala ko ana, gusto na ko ang showbiz is parang sideline. Racket Kay na lang. racket na. Dili na nimo kasi dili man na siya stable job. Right. So kamo mga bag-o diha nga kuan ayaw gyud ninyo hunahuna nga ang showbiz is stable. Wala di posible kay daghan nga dato. Pero nag-business sila. Right. Para dili mahurot ilang kwarta. Pero imo nang asahan dili kada tuig naa mo gibaga bag-o mga bot, syempre ikaw magkahurot ang imong mga rules mga kuan dili nakakayo ka kinahanglan kay daghan ang na bag-o. Adto naman maka-focus sa mga bag-o. Muna nga ang sample ng kinahanglan dili gina nimo buhaton nga stable job. Sideline na lang niya ako karon kay dili naman ko visible kaayo sa showbiz. Nakoy trabaho nasa corporate world ko. Corporate na gid siya Ma'am Kiana. Yes, wala kay baw ang mga tao ana kay ang alam nila si Kiana na artista ra gyud. Pero ako proud ko na nag-corporate, nag-sweep ko doon sa corporate. Pero naalang gyapon ko yung mga projects. Pero dili gid na ako siya naging bread and butter kay kay na naman ko yung monthly kuan income. Pwede na mag-asawa. No? Kani Ma'am Kiana, di ba taga Cebu man ka? Yes. Oh, kano sa last nimong uli Cebu ma'am sa inyo? Every year, mapauli ako dito. Imong pamilya na gihapon sila dito tanan or Di ako na lang papa, nya akong duha ka anak to si ang ilang papa pod. Ang sa family na ako, papa na lang nako ang nahabilin sa balay. And then yung duha ka anak ko, muna yung reason nga mo pauli ko. Katong nag-artista ka sa una pa Ma'am Kiana, unsa may mga na-invest nimo? Lalaki ra jud. Nahurot inta la purdoy. Pero lesson na sa imo ha. Lesson learned jud kay muna nga dugan ako naging single kay na trauma man ko. Ano naman ma'am? Kaniadto man go dili ko pwede nga way boyfriend. Kanang from the start purag dili ko mabuhi ba nga way lalaki. Kay hadlo ko matug mag-inusara. Kay kaniadto sige mo ko kanang murag mahadlo ko na urumon ko. Nana parang sakit na nako kaniadto siguro yun hindi wala akong peace of mind. Totoo yun pag wala kang peace of mind. Tapos hindi ka 100% kay Lord. Mahirapan jud mo gawas imong mga anxiety, mga depression tinuod na pero ako kay baan nga anxiety depression to. Basta Kisaw na pasmora. Murag gutom na nakaon na diha oy. Muna nga dili ko mawad boyfriend kay murag akong reason ba na ako'y pirming kuyog. Tapos ang last na ko na boyfriend in town nga didto mo ko na bankrupt jud ko Taob jud akong kaldero ato. Nga naman ma'am, tunol di ka. Just ang lalaki okay ra kanang kuha siya trabaho sige okay ra kay puno man ang ref. Kanmura na yung problema diha sige tanan diha. Kanmo ba na yung ref sige. Wala problema. Pero ang problema kay extension man ang buong pamilya man ang iyahang. Shit. Wa mo ko kay bawo nga mao tay deal di ay na. Wala nga nung tibok pamilya man ni akong sagot giatay muram ko dig matrona. Family package di. Lagi na may wala, kadugay na mo ato, almost 5 years may ato. Hala no? Jesus na, pobre ko ato, nahurot lang akong savings ato niya. Kay ba ko nga, murag binuang naman Pero, ako ang gipadayon kay lami man. Dito ka na buang. Katong lalaki. Kanang wa kay control ba? Yes. So, kato ma'am, Kiana, if nakay gikamahayan, nakay regrets, nga kung pwede lang tanin mo na correct katong napaka sa showbiz unsa man do katong akong career kay si Tito Boy Abunda ang akong manager. So kung akong gisunod tanan niyang gusto siguro nakamansyon ako karon daghan na kaayong achievement sa showbiz kay ako mang sundon niyang tanan baya ang mga alaga ni Tito Boy big stars baya.
Ako lang kay gahion man akong di mo ko mo patuo kanang naa mo ko'y sariling desisyon na dili ko ganahan nga diktahan na muni muna na kay tinuod niya sa showbiz tiyaga lang talaga maminaw jud mo sa iyong manager. Importante kay sila man nakabalo. Kay ba man sila kay ano sa star builder ba sila. Nya ikaw gahion jud kag di jud ka mo dugay kung unsa imo. Muta siya regret lang. Pero the rest na ginawa na akong mga kalukuhan. Wala ko mag-regret ana kay naa naman tanan didto. Emotionally, financially, sexually. Lahat ng lili kasama na nga talaga. So, lesson learned sa imong para mabuo ka. Right. You're as a whole na magiging tao ka. Unsa mga qualifications nimo sa lalaki, ma'am? Basta hindi nga paminaw sa to adere karon. Akong qualification ka ng influencer. Kana nagkaw-kaw. Patay na rin. Kana nagtabog-tabog ng kunlan. O kana nag-t-shirt ag ito. Dili bitaw, ma'am. Tinudanay ba? Tinudanay ba? Kanang unsa gi kumbaga kung ikaw nga si Keanu Reeves, the Keanu Reeves of nga now. Unsa ginapangita sa usa ka Keanu Reeves karon? Ay, kung seryosohan sa lalaki, dili wa ko mangita og dato. Kay ang mangitag dato kana mga tapulan. Kay gusto nila instant ba murag yes. noodles ba? Ang imo kalipay gyud. Ako kay proseso jud. Proseso ba makakita quality syempre naagyo tay quality kay dili man lami kung di pasok sa quality. So ang quality dili importante nga dato basta lang naolay panginabuhi uy. Right. Kay kapoy kay yung ikaw pirmi kikuot tapos gwapohon pud ay bati kay dili na to ma-display. Right. Yo, may kuan pud ba, gwapohon pud. Lain mo pud mo patol kag alangan din kita tawa gud imo for mao. Ay mga payaon kay. Titano niya taana. Nigtusok uy, sakit andong. So muna siya parang ang pinakaano ko lang kana lang naalay common sense. Right. Ayaw lang ng buguon kay kapuya makikistorya ng buguon lagi. Kasuway lagi ko akong gipalayas lagi. Kapuya lagi. Sige explain. Kanang bisag common sense lang ba nga magka-communicate mo ba? Kay dili pud anang bright kay lisod po ng bright kayo kay pero may ka i-correct. Ang imuha bang yutots ma'am sige. Pag-usapan na to. Dili din na tinuod ma'am. Gipatungagan imo. 50-50 na siya dong kay katong yung original ani is 34C. Dako na sa mga Pinoy. Oo. Karon dong sukda dong pila. Sukda ba? Ma'am, masangko ang mga bata, ma'am. Sige, papunar na ako siya. Uy, rated SPG ning episode, ha? Mga misis diha ayaw mga uyo. Bantayin niyo mga anak, ha? Dili patanawon ninyo mga. Ay, dili mo control. Mga bata pa abtik karon. Hoy, mga bata dili mo tanawan eh. Ma'am, so kana imo gyud gipadungagan. Nga naman. Kasi kay katong lagi gipapsod ako artista. Nya unsa may akong kompetensya ba yato? Kanya-kanyang aura pak kay mga kuan kay mga babae kaniadto ka ng mga kusgan pod. La hubad unsa may imong panglaban. So may mga sponsor man nga mga doctors ana sabi ko dok padakar dok sabi niya dili kuno pwede kay tayo niya ako mabuktot kana ban dili kaya sa ako spinal. Sabi ko ako may ikaw may problema na ako may mubitbitan. Ako na bahala na ligon na gyud ako spinal muna nga 36D na ni siya. Nya katong panahon na good na 2004 wala pa may dako tutoy ato. Murag ako pa siguro nagpadako atog dako jud kaayong bungga. Karon kay nauso naman na karon nga mon dili na siya big deal pero ako ginauna ato. Karon kay pwede naman imong magpa-opera data-datahan. Mura kung sa kuan pa palengke ra ba magpadako kag ginana adari na kaayo. Unsa pa ilahi nga kuan sa imo ha ma'am na change o nadungagan? Kari naman. Kanara gyud nadungagan.
Ikaw na ron. Ah. Flower arrangement. Ah. Pero dati pa yun, hindi pa ako artista. Ano siya man ang flower arrangement? Kanang imong buwak ba, anidong ha? Kanidong ba? Ana, bungkag mo na siya dong. Imo na, ana, dong. Ano, Kuyawa, imong paninduton ba? Kuyaw. Uy, yung tanong ng mga bata. Ate, Iris Mamkiana. Uy, grabe, kasabot na mga bata, buwak. Ay, mga buwak, anak. May tama, Mamkiana, Anak ko, pangtana. Ano siya man, ma'am? Bago tayo mag-end ba? Nalobat! Dili ka mo tilaw na ko. Lord, salamat sa award! Ay, oo! Congratulations! Joke! Congratulations! Salamat, Ma'am Kiana. Yes. Kabalo ka, Ma'am Kiana, no? Uy, sabi ko sa iyo, ay, flowers, ma'am. sweet. Sunflowers Thank you para so sa inyo, Ma'am much. Kiana. Thank you so much. Grabe ka, salamat, Sabi Ma'am ko Kiana. sa iyo, ang opportunity is nakwards lang yan. Kaya nanababi ko sa imong tupad. Di yung tilaw dong? Daghan kayong Uy, salamat sa inyong paglantaw. Lahira ba yung lasa? Kay, Inuho ko si Keanu Reeves sa mga mura gitna. na siyang manok ba nga Bisaya? No? Ikumpara na mo og ugis. Ano ba yung puti? Ano ba yung puti? Yung mga sa farm. Luyat ang mga puti. Kanang Bisaya. Grabe, no? Gahi kay na. Muna nga ang mga Bisaya, lami. Kay mabuak ba na niyang di. Pambuak nas butong. Sige. Daghan kayong salamat sa inyong paglantaw, ha? Ma'am Kiana Reeves, daghan kayong salamat sa imuha, Ma'am Kiana. Thank you so much, din. As in, ma'am, proud kaayo ko sa imuha. Ang mga Bisaya, proud kaayo sa imuha, ma'am. Thank you. God bless sa imuhang career karon. Yes. Kana, ma'am, kasing salamat yung gayo, ma'am, nga nakakaroon sa chit-chat ato ni. Thank you so much at sana subscribe din kayo sana maligaw din kayo sa Oh YouTube yes, channel. so naga-YouTube na gid Oo. Mga Bisaya, ayaw po ninyo kalimting ato ang i-follow. Suportahan po nato si Ma'am Kiana sa iyahang mga social media, na siya TikTok, na siya YouTube, o syempre na po siya sa Facebook. Ma'am Kiana, Yes. unsa ang ato ang YouTube? Same lang din Keanu Reeves. Kiana Reeves. So tanang yes. Kiana Reeves sa social media, pero daghan mag-uban nga maggaya-gaya. Di mahibaw man na Mahibalaan na nila, Oo, no? oo. So, Kiana Reeves sa YouTube o sa TikTok, sa Facebook, ayun, yun dili na lang. to kalimtan. Nandito ang mga Yes. updates ni Ma'am Kiana Reeves. Salamat kay Ma'am Kiana. Thank you Dalay so ko ng Diyos. much. Salamat, Ma'am. Atong programa para sa tanang Bisaya. Chit Chat atong inspiring, entertaining talk show sa mga pista. Adik na uban pa, Chit Chat atong Ikaw na mura pag kuan. Dili yung gudi Ayaw sa kuli. makahambol. Paningkamutan ako, Ma'am Ato Gay. lang to sa balay.